DXDC Tatak RMN. Joining us right now sa second part, may gala si Ma'am Precious Manligues o siya ka mental health consultant sa Philippine Mental Health Association Davao Chapter o COVID-19 Operation Center Online Psychosocial Support, may gala nga in charge at the same time. Speakers linya nato si Ma'am Precious. Good morning, Ma'am. May buntag. Ayong buntag, Radyo Manjun Duterte. Daghang salamat aning opportunity no kay timely kayo ato ang topic, Sir Jun. Excited ko nga i-share ni sa ato ang mga kasama karong buntag. Yes, ma'am. Kamo man gyud ang experts ani, ma'am, kay kamo man gyud nasa front lines ani sa akong tan-aw ba. Siguro mga minimog reaction, ma'am, kay ang Facebook o ang Instagram nagpahibalo namang daan nga doon na i-installer sila nga mga parental control. Diya siguro nis paggamit sa kanibitang kining pag-access nato sa social media. What's your take on that, Ma'am Precious? Yes, actually, Sir Jun, no, alarming na kaayo ang access nato sa social media. Kay tungod based sa ato ang data nga nakita, nagkabata ang kabalo na mo gamit, no? Nilabay dahil tabo ang pandemic, Sir June, nisamot ang ato ang pagdepend sa paggamit sa social media or sa internet, no? Mas nagtaas ang panahon nato nga wala tay choice kung dili gamiton gyud ang ato ang gadget para una sa tanan mo trabaho, no, na atay mga work related nga online, and then ang eskwela pud sa mga bata didto pud nato giagi. Hangtod karon murag naglisod na pud ta og break ato nga scheme or katong nga relationship, no, kay pati ang entertainment sa mga bata na sa online. Yes, ma'am. No, so ang risk ani nato, Sir June, is makadevelop og internet. Recording in progress. Actually, no, na alarming ka nga, no, walay ginapili edad ug kinsay pwede nga makadevelop og internet addiction. Unfortunately, Sir June, kaning internet addiction wala pa ni siya gi-recognize sa Diagnostics and Statistical Manual nga disorder, pero ang gaming addiction, which is online, mooy na on research status, no, kailangan mangita pa og data, mag-gather og information nga ma-consider nato nga naa na joy internet or gaming addiction. So ang internet addiction, Sir June, mahibalaan nato nga na kay addiction kung dili na ka mohimo or dili na ka mo atubang sa lain ning obligasyon. Ma'am Precious, which brings me to the point. Just briefly, ma'am, just briefly. Unsa may pinaka best practices nga pwede natong buhaton to address ning internet addiction imong ginaingon? Actually, Sir June, no, mahibalaan nato nga kailangan na ta mangita og mag-seek na ta og help, no? Kung una sa tanan, Sir June, kung maapektuhan na ang imuhang adlaw-adlaw nga activity, no, so morning mag-seek na ta og tabang, no? Una sa tanan, kailangan makabalo gyud ang client, Sir June, nga murag sobra naman ni, you have to admit it. Muhawa ka didto sa face nga naka sa denial na perspective, no? Ikaduha, Sir June, na-mention nimo nga naatay COVID-19 online psychosocial support. Pwede ta mo seek og professional help na atay mga psychologist ug psychiatrist online. Kaning mga Sir June, dili bag-o sa ilaha ang internet addiction. No, so pipila na ka mga clients nato ang ilahang na-address ug natabangan ani. In fact, no, last year naka-address ta og 303 clients. Apil na din ha ang naay kaning concerns on using gadgets, no. So Sir June, dako kaayo og factor ang ato ang behavior na ma-influence gyud aning online na mga activities nato. Number one, Sir June, ang paggamit ng social media sama sa imong giingon. Ikaduha, ang gaming. Ikatulo, ang sugal, gambling. Any forms of online gambling, part siya sa katong daghan kaayo og cases. And then relationship, dating apps. Hangtod madala na ka sa adult materials, and then lastly, electronic shopping. Basihan nato ang mga datos nga naa atong nga nakuha. Pila ba gyud di ay ka average nga oras all rolled into mama
ginautilizar sa atong kabatanunan on the internet, whatever the age and whatever is the platform. Yes, Sir June, no, nakita na to worldwide ang Oo. statistics nga atong ginabasihan karon. Oo. Kaning mga nag-edad og age 8 to 10 years old, 8 to 10. average nila is 8 hours. No, mura sila nag-duty og isa ka shift, Sir June. Hala. 10 hours, 8 to 10 years old, 8 Hala ka. hours no ang average nila. So, just imagine ang effect ani sa mata, Oo, no, sa tinuod. health, no, ug Pastilan. tahon ang gamit sa load. Mm-mm. No, so kani pong mga nag-edad og 10 to 18, which is much more older, mas taas pud ang oras nga ilang gina-spend, like 11 hours Ha? a day Pasti mo. using electronic media, no. So Ay, nala. mabalaka gyud ta, sir, kay wala naman sila ginahimo. Oo. Basig dili na sila kabalo mag-bike, di na sila kabalo bike pa, no. So Oo. wala man pud ta nag-encourage nga magdula gyud sila taman-taman, Oo. pero unta ma-consider pud nilang other activities other Mm-mm. than Mm-mm. magamit o gadget. Kaya Sir mawa June, naman ang naku, socialization, ani ma'am. Socialization, wala na. Correct. Moadto unta ko ana, no. So wala na sila kabalo og unsay Oo. paminaw anang makigdula, Agoy ka. no, kanang mabalibaran ka kay sobra na mo sa tao, no, kanang Mm. bitaw 5. Mm-mm. So inga na ba unsay pamati nga mapildi, Mm-mm. no, kaning face to face sa mga ingani nawala ni nga Mm-mm. dynamics, Sir June. Hala. Lahi man ang setup sa school, kay ang Mm. school man good, Sir June, bisan pag face to face structured man gud ang school. Oo, tinuod. So dili ka ka-expect nga kuan ang ilahang dynamics, no. Mm-mm. Whereas kaning makigdula gyud diri sa balay ng mga silingan, no, mga igagaw, lahi ang ilahang mechanism. Oo. So dako kay ni og effect, Sir June, sa ilang health, sa ilang socialization. Unta, no, ang mga kasama nato ang mga ginikanan karon nga naay mga anak Mm-mm. edad og 8 to 18 years old, unta ma-involve sila ug unsay Yan. pwede nila mahimo para matabangan nga dili kaayo mo gahin og panahon nga ani kataas. Oh, Sir, yes, ma'am. I wish we had longer time, ma'am. Pero salamat kayo. We will make use ani mga data nimo, ma'am, to be able to analyze better no kining atong sitwasyon. Salamat kayo, ma'am Precious. Thank you, ma'am. salamat, Sir June. God bless po. Oo, more power sa inyo sa Philippine Mental Health Association. Si Ma'am Precious Manligas kanto, Mental Health Consultant, PMHA Davao Chapter Megala, o online psychosocial support in charge Megala sa COVID-19 online center, mga bay. Mga kasama, like and subscribe sa atong YouTube channel.